Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Kendra. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Mixed Signals. The goodbyes, the lost. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababay kataga Bien Unido Bohol. Ang atong matatampo nagdasagan nga Kendra. Sakita na sa kong uwi. Ay, girl! Tapos ko na panagsa, oy! Unya na lang, girl, uy. Kinahanglan nga mahumanin ako. Sa man, ikaw sa igihan ka ni Ma'am Lucille sa mga trabahoan. May lain pa. Mura paborito, gid kayo ko anak niya. Huwag kang nakapait. Hindi tayo makareklamo kay grabe kay strict na ni Ma'am, oy. Ay, tuod ay, oy. Pero sa man mari mong uyap. Mapas makasya din sa Cebu. Hala, udi ay. Nawa mas unang-huna tungod sa kabisikot. Ako sa siyang tawagan, girl. Sunod si Mana kang. Makapas ka diya. Makita na kita. Gimingaw na kaayo ko ni mo, Kang. Excited na kay kung magkakita tagbalik. Papunta ko ha. I love you. I love you too. Kasakit sa akong tukan nga dili man ako makauli sa buhol. Dili ko makakita sa akong uyab sa katapusang higayon. Kendra, naunsa man ni? Mayroong palpak mo ning imong... Naghila ka? Ma'am. Unsa man, ma'am, may ipatrabaho ka? Naaunta. Pero murag naman kay problema. Kendra, nahibaw ko nga dili mo ganahan ako tungod sa kong kay strikta. Pero gusto kong mahibaw ka nga maka-open na gid ka nako. Tell me, unsi problema nimo? Kuan. Namatay ang akong uyab. Nakasabot ko sa mong gibati ron, Kendra.
Nakasuway na sad ko nga mawad anog mahal sa kinabuhi. Og dili lalim. Pero puhon, maka-move on raon niya ka. Ma'am, sakit ka ayo, ma'am. Naibaw ko. Ayaw ka bala ka. Tabangan ti ka. Naara ko permi para nimo hangtod nga ma-okay ka. Salamat, ma'am. Pila na kaadlaw sukat nga namatay si Celso. Hangtod karon. Bugat pagyapon kayo nga akong pamati. Birthday ang tanak ko, pero naginusara ko karon. May pagwada lang ko mag-birthday leave, ta. Oh, si Lucille man eh. Hello, Sil. Nga naman. O, unsa di problema? Sama ining ingunaan niya karon. Bisag day off niya, pero puro na gihapon trabaho ang iyang giatubang. Permi na lang siya nga way oras para nako. Sa tinuod lang, ikapoy na ba ko sa among sitwasyon? Hunsaon nga, grabe man ka workaholic si Lucille God. Simple gayo nga akong gipangayo. Naunta, naalay oras si Lucille nako. Marco, Basta ha, ikaw lang ani bahala sa mga trabaho nga akong gibilin nimo. Unsaon nga kalit-kalit maning akong out of town conference, good? sige. Ayaw ka bala ka. Human naman sa nangyong magipatrabaho na ako. Bye. Kendra, Uy, Marco, nialagi ka. Wadi ka kay Bao nga naikalit-kalit nga biyahe si Lucelle? karon na siya nagpahibaw. Nakay gibuhat? Pwede ko magigdungan ni lunch? Sige. Sakto sa gawa po kay kaon. Anak, may nabantayan lagi ko niyo ni Marco. Murag, suod na lagi kaayo mo. Oo, ma. Nagkasuod na lang sa sama sa among kasuod ni Lucille. Basinog asa na napadung, ha? Basinog ma-inlove ka ng Marco. Ma.
Dili na hinon mawas kung una-una ang gisulti ni Mama. Dili ko makatog. Nagunahon ako ni Marco. Oh, gano'n na lang wag man ni Marco. Hello? Salamat kay nagpatapa ka. Nga naman. O, sa may problema? Di ko makatog. Sige lang kung kuna-una ni mo. Oh, Ambot ba, Kurt? Lately, ikaw na lang yun. Boy na susod sa mong utok. Murag na in love na ko ni mo. Marco. Kay happy ko. Kauban ka, Kurt. Ubisan, di ka musulti. Pero kay ba ako nga na sa kipagpatik para na ako. Oh, Marco. Pero dili pwede. Amiga na ko si Lucille. Pero may bitaw siyang wano. Kaya yung naong tuwas trabaho. Okay naman siguro, bisag. Ato lang daguon. Diba? Okay, sige. Basta kita rin mahibaw-bahin na to, ha? Way laing mahibaw bisag kinsa. Niabot na og pila ka buwan ang mong relasyon ni Marco. Og malipayot kayo misaw sa gusa. Makonsensya man tuod ko kay suod mi ni Lucille, pero isa din ako kung may in love ko ni Marco. Kendra, Ay! oh. Ang ano man ka? Wa. Nakalitan ako. Naamaday ka diha. Sa may tuyo ni mo. Kendra, na problema ko. Nga naman ka. Duda magod ako nga naanilain si Marco. Nga nung nakaingon man ka? Dako na kayo siya kausaban. Di na siya magpaabot na ko inig gabi eh. O busy nisod kayo siya sa iyong trabaho. Murabag nabali ng among sitwasyon. O ang iyang naong sige lag atubang sa cellphone. Abi ni mo, kung mahibawaan ako nga na siya lain, maghikog yun ko day. Lucille. Unsay makigbuwag? Dili na kaya sa kong konsensya, Marco. Naluoy na kayo ko ni Lucille. Tarong kayo siyang pagkaamikan ako. Pero, Ken, Marco, please. Dili na ko gustong maminaw pa nimo. Kutob sa atong mahimo, maglikay na lang ta. Kendra, I don't know what road we're on. I don't know what we're heading towards, but I know my heart is all yours. Bisan og nagalawom nang akong gibati para ni Marco. Pero ako ning gipugnan. Kay mas gihatagan ako og importansya ang among friendship ni Lucille. Nipauli na lang ko og balik sa Bohol. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.